Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ayaw naghagke o gagsa si Daniela. Ako siya. Danny, Ay, Belsa ba? ayog bitara si Danny. Panginom. Ako ang hinungdan nga naluwas siya. Busa ako siya. Ako ang magbuot sa akong buhato niya. Nakisabot magkamo. Kun mao, mas maayo pagwa na lang ko ni Muluwas sa Jaime. Kay mas pakatamison pa na akong mamatay sa mga kamot ni Carmina kaysa pakaslan ka! Pero, nadungag na usab kini sa imong utang kabubuton ka na ko, Dani. Of which, ang imong pagpakasal na ko ang pangayoon kong bayad. Jaime, Dad, dili mo mahimong pugson si Danny kung dili siya gusto mo pagkasal ni I don't care. Gusto ko siyang pangasaon. Ako ang iyang pakaslandan. Kay ako ay ang hinigugma. Pero ako ang iyang gihigugma. Agay. Ay, unya na mo paglalis. Uni na mo na naging yung lalis. Dadaan ako ninyo sa ospital. Kaya sakit na kaya kong gusok. Maglisod ako sa pagkinhawa. dili pa ka naigo, Carmina! Agay. Dili pa igo ka nagkasakit nga mo gibati karon. Unsi mong buhaton ako. Unsaon ko ni mo? Tiwasan! Sir, dadaan ako ninyo, sir. Ipalayo ko ninyo na babayana. Ayaw na, sir! Wa ko'y buhatong daotan niya, kay dili ko salbahi sama ning akong ina-ina. Makiksulti lang ko niya, sir. Ang anong gigunita na akong kilid. Sa tanong sa nga imong nahimon ako, Carmina. Kuwang pakinig kasakit nga imong gibati karon. Sir, iyang ginuot. Sakit kayo. Wa ko'y gibuhat. Nakakita mo, sir. Wa ko'y gibuhat niya. Ginuot mo. O ay lang gid ning makasasang dako. Ay, lagi. Ayaw ginuot ako. Kusok. Animal, sakit kayo. Pusti, sakit. Sir, maluay mo. Dadaan ako ninyo. Ipalayuan ako ninyo. Gikan din Kana mo iduot. Ay, Sige, sir. Dadaanan niyo kining babayhana. Okay, pistik ka. Pistik ka. Dili pa kini ang katapusan ta pa nagkita, ha? Magkita pa kita pag-usap, Daniela! Lite ka! Okay. Babe, Sweetheart? let's go. Yatot na ka. No. Dari siya na ko musikay. Adto na siya mo pauli balik sa ato. Dad, Jaime, dili ko. Naarang akong sa kinasunahan. Dali na, mamauli na kita. Dili ko. Buhi ko. Dad, ayaw siya pugsa. Will you stay away from this, James? Huwag kilabot ini. This is between me and your future mother-in-law. Subako! No, Dad. Not this time. Buhi ko, Jaime. Unsa ba? Oh, Oliver? Baby, sakay. Ay. Kitukmod ko ni mo. Sige na. Larga na. No! Asa mo danas, Daniela? Balik! shit! Animal! Narinig ka si Daniela kang Oliver. Asa niya dadang akong pangasaunon? Ganong, kay gibuhat, James! Shit! Kalit kayong pangitabo, Daddy. Wa man lang ko makabantay nga. Wala sa akong tupad si Kuya Oliver. O nagkakuha na siya sa iyong motor. Then don't just stand over there! Tukda sila! Pagdali! Yes, Dad. Yes. Animal, kasakit sa kong sampot kada palingkod din sa yuta. Wa ko makabantay. Kalit kong gitukmo di Daniela, dihang miabot si Oliver. Shit! Asa niya si Danny?
Boysat! Nailan ko. Pagpakaroon ingnon lang di ay ang iyang ipakita o pagpato. Gawa na siya'y pagbati pa ni Dani. Boysat yun! Dili ko musugot. Dili ko mabawis, Dani. Ako lang siya! Ako lang siya! Asa ko ni mo, dad, Imero ba ko ihatod bay? Dili na ta mabalik dito. Dadon ti ka sa dapit yun, way na kailan na to. Kita ang nagminahalay. Busa kita ang magpakasal, Dani. Mahal ko nimo. Sobra. Ako ba? Mahal ko nimo? Dugay ra. Mukuyog ka na ako, bisan asa. Kung sa langit pa ingon ang atong biyahe, tara na! Wala na ko sila masundi. Hain mo sila. Hain sila paingon. Anong dali ka sila nawa? Sa dadaan ni Kuya Oliver si Daniela. Sa ila. Gusto. Tingali gihato na niya si Daniela. Gusto. Tuwaras lang paingon dito. Giulit ni Kuya si Dani. Sir, kumusta naman? Naluwas na ba ninyo si Daydane? Boysat! Ha? Wala! Naluwas na mo sa gikan ni Carmina. Pero gikidnap na usab siya. Usa! Uy! Kakidnapunon ba nitong babayahan na? Uy! Tito? Oh my God! Thank you, you're already here. Si Oliver, where's Oliver? Is he safe? Is he okay? Na! Ngano si Sir Oliver may imong pagkumustangon, ma'am? Nga dili man siyang gikidnap. Siya ang nangidnap. What? Siya lang, sir! What do you mean, Tito? Iyang ginagit si Dani. At huwa uban niya karon si Daniela. Hala! What? No, but why? Dili pa ba klaro? Ang what? Nga interesado usab siya ni Daniela. Oh, shit. No! Oh, shit! Yes, ma'am! Shut the hell up, you bitch! Hala, ma'am ha! Bad na, ma'am ha! Masuko si Lord anak, ma'am ha! No, dili may mong biyaan ko ni Oliver. Misaad siya. Iyo kong pakaslan. Misaad siya nga dili ko niya biyaan, Tito. Anya. Misaad ba sad siya, ma'am? Nga dili mahigugma sa uban? Shut the fuck up! Dani? Oh. Dani, hain ka! Dani! Dani! Huwa siya din eh. Huwa siya sa tibok, boy. Huwa siya iulit ni Kuya Oliver din eh. No! Dani! Dani, babe! Dani, why? Ano man? Anong siya man kanunay ang imong pilion? Anong kanunay mga second choice ko? Or am I even the second choice? Am I even an option? Dani, mahal ta ka. Sobra. But why can't you love me back? Please come back. Inutil ka. Gipasundan ko sila nimo. Kana lang. Wa pa rin mo mahimo. Inutil. Dad, imong sa kining tanan. Imo kaning sa. Ug nganong ako man. Tung kipuguso kang angkon si Dani, samtang wa siya gusto bisan gamay nimo. Mo pa rin mo makita? She was hurting sa diha pa siya sa imong mga kamot. Dili ka angay niya, Daddy. Pero gipamugos mo gihapon ang imong kaugalingon ngadto niya. I don't care. I don't fucking care. Wala ing magkapanag-iya ni Dani. Gawas na ko.
Patyon ko katong anak sa bastarda kung dili niya iuli na ako sa Daniela. Unsa? Unsay buot mong ipasabot, Daddy? Kinsay buot mong ipasabot nga anak sa bastarda, ha? Kinsa, Daddy? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!